Abi lang mga kapuso, sensitibo ang musurod nga balita. Giling girespondihan sa kapulisan sa Davao City ang usa ka babae human nga matud pa ginapasakitan siya sa iyang langyaw nga karelasyon. Ang duha pulos may bisita lang sa syudad. Nakaalerto si Argil Relator. Ito po, namamagato, pinagaganon niya. Dito, ito. Mga bunog o kambras sa nagkaraiyang parte sa lawas ang nahiaguman ni ining 21 anyos nga babae. Human matud pa, ginapasakitan sa iyang karelasyon nga lalaking langyaw. Sumala sa biktima, nigawas ang lalaki sa hotel kung asa sila nag-check-in. Busa, gisundan niya kini, apanulan niya kini na apsan. Dinhi na kini na matikdan sa security personnel sa hotel o gireport sa tourist police. Makapilang higayon na matud pa nga ginapasakitan sa langyaw ang maong biktima. Apan nahadlok siya sa iyang seguridad ug sa iyang pamilya. Nag-away po kasi kami dahil po meron pong babae. Tapos po, nagtatanong lang po ako sa kanya. Tapos bigla po uminit yung ulo niya. Nagganon-ganon na po siya sa kama. Tapos po, inaambahan na naman niyo po ako, nasasaktan niya po ako. Tapos ginagawa niya na rin po yun sa Manila, sa akin sa Pasay. Tulo ka adlaw na matud pa nga naa sa Davao ang duha nga pulos gikan sa kauluhan. Pero ano pong ginagawa niyo dito, ma'am, sa Davao? Kukuha po siya ng ID niya po para po China. Gidala sa Women and Children's Protection Desk ang maong babae alang sa dugang investigasyon. Samtang gipangita sa kapulisan ang langyaw. Natay balaod sa Republic Act 9262, which is the violence against women and children. Nani siya imprisonment, ma'am, no? 6 years ang ato ang imprisonment ani. Reporta dayon sa ato ang nearest police station or mga tabang sa mga tao nga nasa itong palibot. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.